Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan. Medyo haggard kayo guys kay gikan mi nangumpra sa akong bana sa langihan o sa syudad o mga pagkaon sa among ref. Ayan. Ano yung refrigerator guys? Ayan. So cute. Then, ato tanawin kung sa'y sulod sa refrigerator. So, tanaw na nato ha. Yan. Tadang! Ano, mama? Yes. So, ato ay. Ato yung patanaw sa ilang. Ang sulod. Get out sa dira. Get out. Tadang! Ano yung mga sulod guys? Ouch. Yes. Ayan. Tapa. Tadang! Mga fruits. So, ato ni sa isahon. Alright. Ang una diri guys, mga egg. Ayan. Egg ni siya guys. Kung kaso gutomon mi, pamahaw, ano yun, kuha rami sa refrigerator. And, sabi na sa kuha na, kilig kay biscuits. So, ayan, nagpalit na lidaan. Biscuits, mga, ayan, panakot guys. Kung gusto mi maglutog sudaan, di mi ganahag ka ng kaunon diretso. Ayan, and also fresh milk. Mana, imo apple, ma'am. Yes, tara pagkuha dito na. Alright, guys. Milk, hilig kanig milk dere, guys. And also, ito mo, may kadlaon. Hilig may ikaw kadlaon. So, namin mga ang dere mamon. Ayan. And also, namin mga kamatis, mga panakot rin na pa. Mga kalamansi, guys. Hilig kong mga pagkuhan og mga para sa anang hilig ko magtuslog-tuslog ka na paslong gusto ko niya ituslog asin inana. And diri na punta sa tikas guys. Ang sulod diri sa among ubos mao ni siya guys. Yes. May nasupraan. Ayan, bihon. May luto guys. Also mangganisa, hotdog, and naputo sa ilalim. Saan na siya? Ayan, tosino. Bye me guys. Ano siya masulod sa ubos. Then, a few moments later. A few inches later. 2 hours later. and also guys, nami mga milkin. Milkin lagi daw. Yun sa ko anak. Hi, guys! Yakult. Hi guys daw. Nami Yakult. Nami, isa. Oops. Nami Chucky. Hilig sa akong anak. Mana pa Palit ni imo para sa kuan iya, sa ha? akin, ma'am. O pagkuha. Kanay mo one. And also, hilig ni o. Kuan guys, nami wine. Cute ka nga wine. 2 wine lang. Mabitaw ni mo, ma. Wine tapos Mahatag ba nami na? orange. Hatag mo And, ayan. Nami apple. Ay, apple guys. Saging. Ayan, nandito yung saging na pa may biscuit. Ayan, biscuit na po. Hilig sa kumbana. Apple cider na siguro na eh. Abot basta kay juice na eh. Abot, pagalaw. Tani. Yes. So na siya paon guys. Sa muna na. May mga gulay-gulay. Ayan, kalabasa. Ayan. Tapos may pansit. And also, dili may fish, karne, manok, ang favorite ako na diri may magipalit. And also nami yan, may isa. Yan. Kinilaw daw sa kumpana, muday ko kinilaw sa kumpana. Yan, kinilaw. Once na ako. Alright? And gusto na ipakita yung gihimong kinilaw. Nara guys. Kilaw din siya guys. And maura ta mong sulod sa among refrigerator. Don't forget to like, share, comment, subscribe, and click the bell button below. Bye-bye! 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 Thank you!